sa 17:17, balaan sila pinanggit sa kamaturan at mao ang kamaturan. Tumili ang ipagtulong ang tula at tingkay sa kamaturan sa kamaturan at tingkay sa kamaturan. Sa pagtuon sa balang kasulatan o kaluan at nilang tumala Evangelist Brother Julie Light. Bueno, okay, sunan maayong hapon kanaton tanan og sa uban nga mga dapit maayong udto og may bundag, maayong gabi. Depende sa maabot nining atong sibya mga higala pagutingkay sa kamatuoran. Og atong giabi-abi ang tanan natong nga mga listeners sa YouTube channel nako. Jerry Laig og sa pagutingkay sa kamatuoran. Og atong giabi-abi sab ang atong mga sponsor. Si Ma'am Mick, kauban usab diya sa iyang mga kaubanan diya sa gawas nasod, og si Brother GK og Sir Jonathan, kauban na Sir Juklan, no? Og sa tanan nato nga mga sponsor nga nakapalit sa ato nga mga Purple Corn Coffee, dugay-dugay na tangwa maka-deliver mga kaigsunan. Tungod kay busy kayo si Manager Rex Kipanis alang sa hatod mga kaigsuonan o sa ato nga Purple Corn Coffee para kini sa may panglawas nagkakapipa nakapanambal pagyud. Okay. Sa dili patahingpit nga magsugod kapag laong mag-amputa dalay go may mayon mga Dios ning takna karon sa kapunon, kabuntagon, kaudton og kagabion. Ikaw magapanalangin sa tanan namo nga mga suki nga mga listeners og suki nga viewers diri social media og sa FM og usab sa on air sa kahanginan. O Dios, ikaw magapanalangin sa matag usa ka namo nga masabtan namo kini nga kamatuoran nga gikan gayud sa balaang kasulatan. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kapaglaom, niasa inyong ebanghilista sa kahanginan o social media kapag laom Jerry Laig mo'y magpakiguban kanato karon ning takna sa kaudtohon o sa kahaponon. Minaw sa tagawit mga kigsunan, before ta mohatag og mga detalye, may tungod sa dragon is angry with the church that keep the commandments. Or kini usa, Satan hates the Catholic Church. Asa napita sa nasuko mga kaigsunan o gato ka na nga tunan karon kapag laom. Apan sini pa, minaw tag-awit. Salamat, Ginoo.
Pero kaigsunan na padayong diri sa atong tulumanon, pag-utingkay sa kamaturan, kumusta kamuntanan ato nga mga suki nga tigpaminaw nga naminaw karon na nindot ni mga kapaglaom kay kini nga topiko mga higala aron ato nga ni masubay ko na unsa ka tinuod higala nganong nasuko ang dragon na gitawag ka nagyawa mga higala sumala sa pinadayag 12. Gitawag ka nagyawa higala unya ang dragon gitawag yawa. Nya tugbang po dire mga kaigsunan, Satan hates the Catholic Church. Og ato nang isgutan karon mga higala kung naasay tinuod ini mga kaigsunan, no? Biblikal, mga anak sa Dios nagbantay sa mga sugo sa Dios. Unya kining sugo sa Dios mga kaigsunan dili gayud mausab kini nga sugo mga kabaglaom. O kining sugo dili na siya pwede usbon kay kun usbon na nato mga kaigsunan. Nagingon diri ang balaang kasulatan sa Daniel 7:25. Kung pananglitan usbon gyud nato, no? Oh. Kung usbon lang gyud ba nga matud ba nila nga usbon lang gud atong masahon mga igsoon. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa langdon o yamot. Og magapaluya sa balaan sa langdon o yamot o siya magunahuna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa kapanahon og mga panahon og sa katungason sa kapanahon. Mga kaigsunan na itagna diri sa balaang kasulatan kay lagi si madalag na Daniel usa sa mga sakop sa gitawag og usa sa gitawag og major prophet si Daniel og dunay iya nga gibatbat dinhi nga dunay mga mapasipalahon. Adunay mag-usab sa panahon, mag-usab sa kasuguan, nagpasabot kung mausab mga higala nan may katumanan jud, no? May katumanan mga kapaglaom ug kana natuman mga kaigsunan. Natuman kana mga higala. Apan sa dili pa nato na, biyaan sa nato na, ato nang balikan karon tong taon. The dragon is angry ug ang dragon nasuko batok sa iglesia kun with the church batok sa babae. Yang babae nagakahulugan og church that keep the commandments of God. Natural, masuko gid siya mga kaigsunan. Walay bisyo, walay sugal, walay inom, walay sigarilyo. Sa kalibutan, gibiyaan ang kalibutan, mga urog sa kalibutan sumala sa Roma 12:1-2. Kitamboy halad, diya sa Ginoo. Unya, dili na ta magpauyon, dili na ta magpaanod sa kalibutan. Kaya ang kalibutan nag-offer kanato nga makalikay o malayo kita sa Ginoo. Daghang mga offer sa kalibutan mga higala para nga dili na ta makaalagad sa Ginoo, di na ta katuman sa mga sugo. Ug kana pamaagi sa yawa mga higala. Kung ang gitawag og dragon mga kaigsunan. Gitawag og dragon mga higala. Karon ato ning sinsilyoon sa pag-aayo kapag laom. Nganong masuko man ang dragon? Kay sa sinugdanan sumalas pinadayeg 12:1 hangtod sa 17 nasuko gayud kay naa man diya ang manluluwas, naa man diya sa iglesia nga si Kristo nagpakatao mga kaigsunan og kini gigukod niya. Gigukod sa dragon ang babae mga kaigsunan nga nagsagit sa kasakit sa iyang gibati mga higala sa iyang pagmabdo sa iyang pag-anak. Grabe mga kaigsunan. Unya mitabang gani higala ang yuta na buak ang yuta o gilamoy ang tubig nga gibuga gikan sa dragon. Og ato hinumduman sa Benedict 17 mga kapaglaom nga kanang gitawag og dagat ug tubig, gitawag kanang mga tawo grabe pagpanglutos niya ng mga panahon na mga igsunan. Apan dunay salin. Kining mga kaliwat sa babae
Kung kaliwat sa matuod nga iglesia mga kaigsunan, nasuko siya batok niya na. Kay ang nasunod manggod mga kapaglaom ang kinibang nasunod manggod ang the original gyud nga pagtukod ni Kristo o kani nasunod sa mga salin, sa mga nahabilin, remnant, mga salin, nahabilin mga kaigsunan. Nasuko sa dinha. Kay number one, kung mag-Adventista ka, kung mag-Sabbath keepers, mag-Seventh-day Adventist ka, number one, mabiyaan mo ang imong tanang bisyo. Pambabae, pang-inom, sigarilyo, libak, o uban pa din nga pinakamaayo sa imong kaugalingon nga dili iya sa Dios. Suko gid siya anak man kakigsunan. Kay gusto niya nga magpatuyang tas kalibutan. Manlimbong ta, manglibak ta, mandaot ta. Muna gusto niya mga kaigsunan. Karon, arita sa pikas nga bahin, Satan hates the Catholic Church. Asa man siya masuko diya mga higala, mga kapaglaom nga libre ang inom, libre ang sinil, libre ang baile, kahilayan sa kalibutan, pwede ra. Dili masuko. Wala mga kaigsunan, dapig siya diya. Nga naman, dili na mao ang kasumpay mga kapaglaom. Kanang the Catholic founded by Jesus Christ, dili gi-claim na lang na nila higala nga sila na kay lagi na ay markang Katolik. Apan nag-ingon ang kasaysayan, si bisan kinsa nga simbahan nga mulukop makalambigit gud siya sa Katolik, pwede siyang mugamit niya na. O kini gi-claim sa Catholic Church mga kaigsunan. O arita sa Catholic Church di sa masuko ang yawa nga naman giusab ng kasuguan. Ang kasuguan nag-ingon nga dili ka magbaton og laing Dios. Sa tubangan ko gilisdan na nila. Higugmaon mo ang Dios. Unya ikaduha di ka magbatog mga linilok nga larawan. Ilan ang gilisdan mga kaigsunan nga ayaw pagpasipalay ang ngalan sa Dios. Unya bantayan mo ang pistang iglilihi apan dito sa ikaduha sa original mga kapaglaom nga dili ka magbatog linilok larawan bisan unsa bisan naa sa dagway sa langit. Unya gipa dire sa footnote mga kaigsunan Cardinal Vidal nga giklaro gyud niya nga dili pwede nga maghimog larawan ang mga espirituhanon sama sa kang Kristo nga sa Dios dili na siya pwede kay mahimo na siyang Dios ang hitabo mga kaigsunan tinuod yun nahimong Dios. Wagi na ganing Black Nazarene mga kaigsunan uban makahubo gud. Ngano man daghang mong katkat mga kaigsunan daghang nga matay ngano man muhikap gyud kang Kristo. Nga larawan ni Kristo nahimo na kini siyang Dios ug dili masuko nang yawa ana higala kay ngano man ang iyang gusto na ana diya. Ari siya masuko sa mga nagbantay tinud-anay sa sugo sa Dios. Masuko sa diya mga kaigsunan. Ngano man ang mga yutan-ong butang gipatay na. Kolosas 3:5 busa patyan ninyo ang mga yutan-ong butang. Og sa diya sa espirituhanon kapaglaom nabanhaw ta kauban ni Kristo. Roma 6:4. Nabanhaw ta diya sa kang Kristo, patay ta sa kalibutan, buhi ta diya kang Kristo. Ngano man pagingon nga baile, patay ta diya. Pagingon bino, inom, patay ta diya. Pagingon sigarilyo, patay ta diya kay iya sa kalibutan. Apan pangingog simba, buhi ta diya. Pagingon nga Bible study, buhi ta diya. Espirituhanon kanta, buhi ta diya. Tanan niya iya sa Ginoo, buhi ta diya. Kaya nga naman kauban ta ni Kristo, apan sa kalibutan patay na ta. Kung patay higala di na pwede magsuroy-suroy sa kalibutan mga kaigsunan. Nga magpatuyang ta sa kalibutan, magpatuyang ta sa atong gibati mga kaigsunan, dili na sa pwede higala. Nga naman, kay ang gusto sa Ginoo mga kapaglaom nga makasubay gyud ta sa tinuod nga nagbantay sa sugo. Kay mao man ay giingon mga kaigsunan, no? Nga magbantay ta sa sugo sa Ginoo. Sao na kung dili ta mutuman mga kaigsunan sa sugo sa Ginoo. Mutuman jud ta no. Okay, importante na mga kapaglaom nga mutuman kita sa mga sugo sa Dios. O kini higala importante kayo kay kana mga kaigsunan mao na kana ang gisgutan sa Ginoo nga tumanon gyud ang hingpit nga kasuguan sa Ginoo. Apan na makasusubo mga kapaglaom kay mga tao higala wala na gyud magtuma niini, tuan na gyud sila higala sa mga binali mga kaigsunan, no?
Nagiklaro mong gina mga kaigsunan nga ang napulo ka sugo higala angay gid kana tumanon kay diha masuko kay kanang 10 commandments kapag laom mao kana ang gisulat sa tudlo sa Dios. O, wala na ingon nga gisulat nag mga bulpin diha tudlo sa Dios ang gasulat niya ana. Ug iya gyud kanang sinulat dili kang Moses. Ang nakadiferensya karon mga higala libog-libogon sa yawa ang tao. Bisag kang Moses sinulat nga mga diyas basahon, ingnon yun nga napulo kasugo. Parang dili sila makabantay higala sa adlaw nga igpapahulay. Dili sila gusto mga kaigsuonan nga makautingkay sa kamatuoran. Sa tinod lang mga higala kon atog yung hunaon mga kapaglaom. Nga kon imong hunaon nga ang pinakamaayo gyud nga ikaw mismo mutingkay sa kamatuoran para nga makuha nato ang detalye sa 10 commandments mga kaigsunan, no? Okay. Mga kaigsunan mao na mga higala. Kay ang napulo ka sugo dili na siya angay nato nga katiyaw-tiawan kay iya kana mga kaigsunan. Dili kana ato. Kay sipya tagamay mga kapaglaom. Mo na gingon diri sa kalibutan ang tao mga kaigsunan way kalauman diya sa Ginoo nganuman gitagana na siya higala niya nang impierno mga kaigsunan. Og atong hunaon mga higala ha, dili biya lalim nga impierno hunta. Gugma biya ang Ginoo. Apan nakita mo gapili higala, kita'y nagpili nga kita maimpierno. Oo, kita'y nagpili nga maimpierno. Tamo na nga ako lang tambag mga kaigsunan nga ato gyung subayon. Nga ang yawa na suko o ang dragon na suko batok sa babae sa nagbantay sugo sa Dios but pasabot ayog usba kay suko ang yawa ana. Kay usbon na nimo dili na siya sugo sa Dios, sugo na sa tao. Marcos 7:8. Maayo gayud ninyong pagsunod sa tradisyon. Apan matud pa sa Biblia, sa teksto, kawang lamang inyong pagsimba kanako sanglit inyo mang gidoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. 8, maayog yung paggabiya sa kasuguan sa Dios. Mo ni nitabo ron nga sige tag-adapt sa mga sa tradisyon, mga sugo sa simbahan, sugo sa kining sa mga panguluhan unya sa Biblia nayatakan na mga kaigsunan. Nayatakan na. Ug dili na kabakod higala. Dili na makabakod mga kaigsunan. Muna nga usa ka makasusubo mga higala mga kaigsunan. Nga ang gisaad sa atong Ginoo mapakyas na hinuon ta. Nga dili na noon ta makapanag-iya higala ni anang gingharian nga gitagana sa Ginoo sa ato. No, lagi kay kinahanglan gyud kuno nga wise ta. Unya ang pagkamapailobo naa sama sa salampati ug ang pagkaway sama sa bitin. Ang bitin wa gunay kamot pero makuha pa ka. Nga nay kamot na hunahuna unsa pa diya. Mo na mga kaigsunan niya ato gayod nga atimanon, no? Karon nagingon ang Matthew 7:21, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabubot-on sa akong amahan. Ang gusto ni sa Ginoo kapaglaom nga makatuman ta sa kabubot-on sa amahan. Ngano gusto man ang amahan kay aron malikay ta ni anang kabubot-on sa dragon. Kay gusto sa dragon higala nga dili naka patumanon mga igsuon. Kaya suko man ang dragon anak mga higala, no? Suko gid ang dragon anak mga kaigsunan. Mao na nga ang yawa na suko batok sa simbahan kon iglesia unya nagbantay sa sugo sa Ginoo kabubot-on sa Ginoo biblical dili tradisyon. Kung tradisyon mga kaigsunan dili na siya biblical. Kung dili na siya biblical higala
Mo na nagiingon ako nga katumanan sa tagna sa Daniel City 25. Sila no, ang Biblia sakto gyud mga kaigsunan. Aduna gyud mga katumanan, mga kapaglaom sa mga sugo sa Dios. Mo na magpili ka, asa ka. Ani ka sa dragon is angry with the church that keep the commandments? O ari ka Satan hates the Catholic Church? Di ba siya masuko? Lagi kay libre man na diya tanan. O libre na matud pandani kugtas mga kapaglaom nga humag Bible study inom dayon. Dili na siya masuko diya. Dili siya masuko sa mga taong matinud-anon. Dili siya masuko sa mga taong nibiya sa kalibutan. Kay nga no man higala gusto niya nga daghan ang malaglag kauban niya. Nandahig siya sa mga anak sa Ginoo. Diin man ta makaplagan nga mahimong anak sa Ginoo. 2 Corinto 6:17, 18. Ayon kamo paghikap mahugaw. Likay kamo. Unya unsa giingon sa 18, himuon ko ikaw ang anak. Babae o lalaki, himuong anak og ako mahimon yung amahan. Yang na panahon na magigsunan, mahimo tang mga anak sa Ginoo kung kita dili lapas sa sugo sa Ginoo labi na sa pagkaon mga gigsunan. Kanyawa dito nagpahimong bitin, serpente mga gigsunan para nga madaldal ang babae o ang lalaki o kini nakasala gyud mga kaigsunan. Mo na nga ang yawa na ning kamot pug karon nga dili natapatumanon. Daghan ang kabigon mga kaigsunan nga mga katawhan para nga moadto na sa mga gitawag mga kaigsunan og gitawag og kining pagpasalaag gikan sa dragon ngadto sa kalibutan, gikan sa kalibutan og kini pasa ngadto sa dragon og kining dragon mong yawa og panalanginan gasyawa. Yan ang mga panahon na madasigo na kas kalibutan, dili na kaganahan maminaw mati sa pulong sa Ginoo kay ngano man naanod ka na sa kalibutan mga kapaglaom ko.
Para kita mga kaigsunan, nagpaabot ta sa atong Ginoo. Walipay ta nga magpaabot sa Ginoo mga kaigsunan, matud pa sa mong awit. Dada ako Ginoo. Wala kalibutan na mga kaigsunan, way klaro na ba? Oh, wala klaro mga kaigsunan. Muna nga gusto si Ginoo nga kuhaon na taniya. Muna ang tanan niya mga Adventista kuhaon niya. Adventista. Ato pa nagapaabot. Ibrahano 9:28 kita nagpaabot. Kini nagpaabot mga igala nagbantay kini sa sugo sa Ginoo. Kini nang ibantayan nga sugo sa Ginoo mga kaigsunan, walay pagkausab, walay pagabalhin, apan gibalhin sa atong gitawag og dako ka simbahan nga RCC ang mahitungod mga kaigsunan sa balaod. Ang 10 commandments sila lahi ng sa 10 commandments sa Biblia. Lahi ng mga kaigsunan. Kay lagi ilang gipatuo mga kapaglaom nga ang simbahan labaw pa sa Biblia. Muna nga sila pwede sila nga muusab sa Biblia. Nga naman kay ang simbahan labaw pa sa Biblia. Kaya nga simbahan mao tagaan og katungod mga kaigsunan, mo'y gitagag authorization nga mo'y magbuot diri sa yuta unsay pagagapuso nimo sa yuta, pagagapuso nila sa langit, ug unsay pagahubaran diri sa yuta, pagahubaran sa langit. Ug kana mo'y punto nga ilang gigunitan nga pwede sila nga usbon ang Biblia mga kaigsunan. Kaya na mga hugon-hugon, mga igsoon ng Biblia, murag ipadapli na kay ari na po sila sa pinakabag-o mga kaigsunan, gikan sa sa Katoliko, nga mga obispo uban pa din nanay mga kapitulo, ang mga magsusulat, mga santo papa na mga kaigsunan, nakuyaw na ba? Kana mga hugon-hugon lang na mga kaigsunan, no? Mga hugon-hugon lang na mga igala. Mo na nga, di man punta mingon niya mga kaigsunan niya, ato po silang pugan, gamon po ilang una-una nga si Satanas na suko batok sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unsa man po lagi ang hinungdan nga nasuko siya sa Iglesia Katolika Romana nga libre man lagi. Libre man, dili biya mo'y basihan sa Ginoo nga ang imong relihiyon mo'y luwason, kun dili tao mo yang anhion, iyang dalon, og asa ako tuwa sab kamo. John 14:1 up to 3. Matod pa din nga moadto ako sa balay sa kong amang daghang puloy-anan. O sa diya makaadto nako, makaandam nako luna alang kaninyo mubalik ako pagakuhaon ko kamo. Og asa gani ako to asab kamo. Mao na siya nasuko ang dragon mga kaigsunan, kay ang mga tao karon nag-anam na sila kabag-os kinabuhi. Nag-anam, nagbiya sa kalibutan, sa mga bisyo sa kalibutan, o uban pa nga mga mahugaw nga mga pagkaon o gihinahinaya na kini sa tao. Sa pagkakaroon mga kaigsunan, atong mga niagi nga Sabado, adunay daghan na nga bautismuhan sa gitawag friendship camp o friendship camping. Daghan na nga bautismuhan mga kaigsunan, pila na kalibo ang nga bautismuhan tungod kay daghang mga tao nga nagpakabana nga sila gustong maluwas. Gibiyaan ang kalibutan, gibiyaan ang mga bisyo sa kalibutan. Kay nga naman, ni samot higala pagkasuko ang dragon mga kaigsunan. Ni samot og pagkasuko mga higala. Karon kay nasuko man ang dragon, wala na tayo mahimo. Mahimo na nagsagdaghan nga mga pagsulay mga kaigsunan. Tagaan niya pagsulay, mga tao nga sakit kay nga mga pagsulay. Usan na ni mga higala, gitugutan sa Ginoo nga mga pagsulay mga kaigsunan nga tibuok kalibutan apektuhan ning pandemic mga kaigsunan, no? Mo na kung balikon mga igsuon nga kining dragon mao kining yawa, ang kasukan sa yawa ang kaliwat sa babae, unsa man ang nakaliwat sa babae nagbantay sa mga sugo sa Dios, og sugo genuine dili inusog mga kaigsunan. Mag-ampo ta para sa ato mga kaigsunan. Dalaygon mahimayaon na mga Dios, salamat amahan. Ikaw naghatag ka na mong panahon alang sa pagpamalandong. Tabangi ang among mga suki nga mga listeners o mga viewers nga sila kung dunay problema mapanalanginan nimo og masulbad ang ilang problema. Salamat o Dios sa pagtubag sa ngalan ni Hesus. Amazon. Wa na gid panon, salamat sa inyong pagpatalingog. Ako magaingon mga kaigsunan nya wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. So mayong hapon, gabi, buntag, udto kaniyong tanan.
sa kamatuoran. Sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.